Nagsugod kini sa kinuptanay, sa kamot ilawom sa kangit-ngit. Gamayn bahan di sa katawhan, gikawat sa tago nga paagi. Giingnan nato ang kaugalingon nga ang gamayn kawat dili makatumpag. Samtang ang dalan sa kapakyasan natong gihimo gikan sa mga sayop nga buhat. Usa ka tulo sa hilo sa atabay nga kitang tanan nagambit. Hangtod ang kauhaw sa katarong, dili na ni sangko nasa kapait. Kayang korupsyon bisan asa mao ang dunod sa kabukogan. Usa ka utang nga bayran sa ugma tungod sa kahakog sa kadaghanan. Ang pagkahagsa sa nasod wala makita sa mga pader nga nangatumpag, kundi sa hilom nga pagpangawat sa matag garbo sa atong ranggo. Kung pasagdan nato ang landong nga magpabilin sa ngit-ngit nga suok. Ang tibuok nga sod mawad-an sa pananaw ug sa kahayag sa maayong ugma. Gikan sa kinatasang opisina hangtod sa pigot nga dalan sa siyudad. Ang bayad masukod sa kasing-kasing ni atong dili makasulti. Sa tinuod ang tulay nga wala matukod, ang instruktura nga sa report humana gitukod. Ang labing dako nga kaaway nga atong giatubangan na ara sa atong kaugalingon. Hangtod nga hatagan nato og bili ang kaligdong kaysa sa dinali ang ganansya. Magpabilin ang atong bandila sa tunga sa pulin na lunod sa manda. Sa ang korupsyon bisan asa mao ang dunod sa kabukogan. Usa ka utang nga bayran sa ugma tungod sa kahakog sa kadaghanan. Ang pagkahagsa sa nasod wala makita sa mga pader nga nangatumpag, kundi sa hilom nga pagpangawat sa matag garbo sa atong ranggo. Kayang korupsyon bisan asa mao ang dunod sa kabukogan. Usa ka utang nga bayran sa ugma tungod sa kahakog sa kadaghanan. Ang pagkahagsa sa nasod wala makita sa mga pader nga nangatumpag, kundi sa hilom nga pagpangawat sa matag garbo sa atong ranggo. Kung sa atong ragbong rago, kung pasagdan na to ang landong na magpabilin sa ngit-ngit nga suok. Ang tibuok nasod mawad-an sa pananaw ug sa kahayag sa maayong ugma. Gikan sa kinatasang opisina hangtod sa pigot nga dalan sa syudad. Ang bayad masukod sa kasing-kasing ni atong dili makasulti. Sa tinuod ang tulay nga wala matukod, ang istruktura nga sa report humana gitukod. Ang labing dako nga kaaway nga atong giatubang nga naara sa patudong. Kayang korupsyon bisan asa mao ang dunod sa kabukogan. Usa ka utang nga bayran sa ugma tungod sa kahakog sa kadaghanan. Ng pagkahagsa sa nasod wala makita sa mga pader nga nangatumpag, kundi sa hilom nga pagpangawat sa matag garbo sa atong ranggo.